sa kaawit. Yung tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You're my best friend. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Hipodromo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Romel. Recorded by X Thunder Gaming. Mel, ayaw kalimot inig Sabado ha. Birthday na ako. Lagi, sige balik ko eh. Naniguro lang ko eh. Kaya ako nakailara ba kay ko nimo? Imtanon ba kay ka? Limtanon bita ko. Pero huwag niyo ko malimot nga gikisan ko ni mga itong nahubog ka. Ing nagsumbaga. Kalma lang, good. Makalimot yung kasi mong pangaan ba kung masumbagan ka? Kalma lang. Kalma. Chill lang. No, Brad. Sa iwan mo nanawa, good. Ayun, hapon pa day sa California, no? Pero, ano na, asad tao, no? Yung alas 6, mas buntag na rin. Pasensya na. Excited lagi kayo ko nga mabalita nimo. Muli na binis Pilipinas. Tarong ba? Kalusa? Ay na. Sabado kumabot na sa Pilipinas. Sugata ko ha. Brad! Ay, mangahaw pa kita. Mingawan ako. Mingaw sa kayo ko ni mo. Pero ay palabi di agakos na kung sige panghaw ko. Maantang bayo ta din eh. So, Kamalisyoso sa nimo. ay, sus. Brad. Mingawa gila ko ni mo, Brad. How are you naman? Okay na kayo, Brad. Okay, ikaw kumusta na magka... Romel? Uy. Hi! Uy, How are you? Joby? Wow, ikaw na. Di ko apang kagsamot, Job. Kumusta, Job? I'm good. Oo, dili ko pwedeng bugakos nimo. Ya si Joby pwede. Oh my gosh, kuya. Igdihan gid kay kasi mga amigo, uy. Anoy, ato na ta. Kay daghan kong plano rong adlaw. Pero mangaon sa ta. Ay, kakapoy. Way uso jet lag niya, no? Diretso mo shopping. Okay. Wa mami makapamalit daan dito gud. Maayo gani kay nakalugar ka karon. Awa mo ko'y duty ron. Sabado man. Uy, yala. Sabado. Sabado na meron, no? Saan mo oras, ha? Patay. Alas 8 na. Patay ko nini ka, ani. Nagunsa man ka din eh. Ikay manghipos ta mga lamisa? Nika, sorry na, good. Nawagid sa kong nahuna, gid. Okay ra eh. Kinsa ra man sa ko ba? Kumpara sa imong mga friends nga gikan sa States. Di man sa ingon ana, good. Nalimot lang yun ko. Maor na, sorry gigay, ha? Sorry na, ha? Sorry, ha? Salig lang yung kada. Napaisodan dito. Kaon na dito. Uy! Okay na, mi. Di pa ta okay. Di pa di ay. Sige na, good, sorry na lagi. Ay, kabla ka. Nay okasyon sa ilang Jirek sunod adlaw. Dadon ka, ha? Jovi, Jirek, si Nika. Childhood friend ako. Next, si Jovi ug Jirek. Hi there. Excuse Nabot nang uban akong friends. Kuya Jeric, come with me please. Okay. Excuse us. Guwapa, no? Si Juvie? Lain sa kay si Jirek. Siyempre si Jovi. Type ni mo? Oo. Panguya ba ni mo? Kung sugod si Jirek. Murag di maayo, Meloy. Ha? Klaro man nga liberate tong bayhana.
Nya ikaw, conservative ba ka? Ay, andam kong mag-usab para niyo eh. Basta sugton lang ko niya. Are you serious? Manguyab ka na ako? Oh, nganong mura magnakurat man ka? Kaya nagtuumagod ko nga na something between ninyo ni Kuya Jeric. Dali ka siya masuko kung mahibaw siya nga manguyab ka? Oh, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko makasabot ko nun sa point ni mo, Job. Makasabot raw niya ka. Manglaan ta tomorrow. Kuyuga si Nika. Enough na ba ni? Or, sa man? Mag-order pataglain? Ah, sakto na niyo eh. Dagka na ni. Romel, di ba dugay mong friends ni Nika? O, sakit mo magka-develop pa, no? Di na mahitabo, Job, oy. Kay dili sa man niya ang mga type ni Romel. Nakailagay ko sa kong amigo. Mao ba? Dili sama na ako? Nga naman, unsa man yung mga type niya? Sama ni mo? Ha? Ah, guys, chill lang ha. Tayo pa. Kung ano gud taong sama ni Jeric Nix, unsay pagtuon mo nako? Bayot? Oh, di ko makaingon. Pero, ambot lang ka ng usa diha. Ah, ha? O, diba? O, sa nagisulti na ko ni mo. Ayaw kong ingna nga, wa pagyapon ka makasabot. Di ko gusto maguna-una og bati. Basta imong tubag ra, mo'y gusto na ko madungog. Job. Okay, fine. So, ayan na to. Unsa? Uyab na mo? Uyab na mo? Oh, Romel, Brad. Wa ba lang ka mangutanan akong daan, uy? Kung okay ba ko? O ikaw sa Job, eh. Ngano magkamananggid ako? Kuya, dagko na mi. Di na ko kinahanglan mananghit pa nimo. Bahala na ka, Romel, eh. Dako naman ka ba? Excuse me, muli na ko. Mel, sige na. Mag-party ta tonight. Sige na. gikapoy lagi ko, gikan ko sa trabaho, Job. Ug usa pa, ikaw, wa ka kapuyag sigig party. Kada gabiin ang nagkasigig party, di ba? Bahala ka eh. Kung dili ka ayaw, di ko mamugos. Ay, sige. Ubanan, di ka mo party unya. Di naman mo magbuwag hapit kamong duha, eh. Ako may gikulbaan para ni mo, Brad. Nga naman. Maong dili ko uyon nga magkauyab mo. Kay pulaanon ka na sa Job, eh. O kung mahitabo na, buwagan na ka. Ug dili ko gusto masakitan ka. Kaya nga naman. Kaya na kay gusto na ko. Kisa may nagsulti ni mo, anak. Soltera gyud ko, Brad Jeric. Unsa man ka? Bayot ka? Oo, Oh, nakagusto ko nimo. Pero naibaw ko nga, dihara kutob. Dili na ako ipuli ang atong pagka-amigo sa akong kibati. unsa? Kaluod nimo, Jeric. Wa may sayo pa na. Bisag ako gani. Nahibungkos akong kaugalingon. Tomboy ko pero matrak po kong lalaki. Mo ba? Karon pali ko may bawa na. Ngano? Kung musulti ko nimo nga gusto ti ka. Munsa ka ka. Oh, seryoso ka? Nakagusto sa gana ko? Dili to hinubog tong gihagkan ti ka. Mo to'y tinuod akong gibati. Oh, Nika. See?
Kung wa pa sila mahibaw nga uyab ta, way mo tugan sa ilang feelings for you. Pero ako ilabot sa ilang mga feelings para nako. Importante nga kita na, Joey. Actually, Romel, dili gid ka type, bisag unsaon. Joey, Giswayan man ako. Pero, you're too boring for me. Opposite kaayo ta. Sorry, pero I think, dali na ko gustong padayonan pa ni nato. nakasabot ko. Pero, okay ra ba nimo bisag friends lang ta? Yeah, sure. No problem. Og unta, mao sa buhaton nimo ni Kuya Jeric ug ni Nika. Ayaw paglikay nila. Padayon ang inyong friendship. So, okay na ta? Oh, Brad. Way mausab. Way mausab. Di ko musugot nga maguba ang atong friendship tungod lang ani. Importante mo na ako. Ug di ko gusto mawa mo sa kong kinabuhi. Many people said true friends are hard to. Nakalitan mo ko sa akong mga naibawan bahin sa akong mga best friends, pero dili ni rason para pasagdan akong maguba ang tanan. Di man mutual ang among mga pagbati, pero ipaniguro na ako nga naara ko pirmi sa panahon nga magkinahanglan sila og amigo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMA. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Hipodromo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, You're My Best Friend. Is when you need Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. on me because you're my best.